mga suki. May buntag sa inyong tanan niya. Nasa tayo panibagong video. Nagbiyahe ni karon kay atong sa mong area. Igo masatag para pang kuhan. Bayad sa tubig o kurente. Sa kurente. Okay mga kabayan. Let's go. A few moments later. May buntag. Buntag ay. Buntag. Kumusta mong imong panda? Imong luti da? Wala? Nagyapon. Nagyapon mo. Pwede mo pala eh. Bobo mo kung din niyo. Wala pa. Kwarta rin kuwan. Lagi? Konsa busing. Mga kabayers, mga suki. Baligya si busing yung ano. Ano ba yun? Ayan. Tawa pa yan tas tayo. Ha? Ayaw na kay ganito. Tayo tayo. Ito 8 kilos. 8 times 5 40. Kain ka to si Tudis ang siman. 150. Okay. Oh. 150. Salamat busing. Kada ginot, tagi sa abay. Battery busing. Ha? Battery. Ay, nasa bateri kay. Babay bateri dito bro. 150. Ano na bateri? Tapos? Ayaw ng 50 eh. 150 man. Okay, sige na to. Ay, sige mo bro. Nag-video busing kaya mo i-upload sa YouTube. Katawa siya. Pag-hi sa busing sa akong vlog. Hi. Vlog mo siya. Ako okay, mga kabayers. Katawa. Ala, looya. Alo guys. Hello mga kabayers. Mga suki. Sa ito. Area. Napagoy ko ako niya. Dito. Videohi ko na nila. Dito. Kadaong ka na? Haman. May buntag. Oh, rip na. May buntag day. May surprise. Wala may wala may dugay na may kapatad. Salamat daya. Bye. Ito ng anak buhay. Gusto ding mahirap, magkahirap-hirap tayo. Later. Dos. O sige may. Na may. Ako guli nagitapok naglungag ko nagkaon. Sige daghana. Na di ay gitapok sa lubi. Alas mi lubi o gitapok. Ang uban na anang kural ay. Kalang balay? Oh. Pero nasa gawas sila lata. Oh, di ko gawa sila. Ko ako. Di ko. Dili na mo ha? Di ko Dili magawa. dili pwede manguha tag dili ato ka nang tagiya ato panakiran yat kay. Pana, kawato na pula. Okay mga kapars, mga suki, nag-video mi sa amuang mga kuan. Aba? Mali akong suki nako si Sara mo lagi mo. Kalagsara kay daghan man may giadtuan ko. Usahay po, schedule po na mo. Di kami kayo makatuan. Lisod man kalimtan mo na. Siya, lips to lips siya.
laway ba? Oh. Para dili siya hobsan o. Ay, buno. Oh. Dili siya hobsan o laway ba? Wala Kay dili man mo paimnon. Sige po. Oh, tama ni karon oh. Tuhod man. Buti. Ayaw na laway tanduay re ako. Lagi, kailangan kakapaimnon yan. Mole, duha ka buok butilya makuha na to. Oh, may mahubsan mo Ay, kagaway. nag-inom. Basta di na pa yun, hindi nang kuminom. Kuhan mo na Oh. siya. Hindi arthritis mo good niya. Wow, lagi. Agi arthritis eh siya. Oo, arthritis bitaw na niya diplopinak. May gali kay in English na iya ha. Ang Ang amo rayuma gyud. Binisaya. ara Oh. ang rasyon sa mga anak diplopinak o aning mo pinamig. Ah, mo na gina siya. Tinuod gina siya madam. Makayo na siya. Pero ako tambag sa imo hagid. Ay siya pagaway. Ah. Pero may pa nagkanduay para lapo ko'y mapalit. Sao na lang among ang Igo na lang Oo. nadutan. kanagabuhi na mo nga wa di na mo paimnon siya. Anan siguang. Pero di pa kaya. Kupas na. Pas ng tiguang. Di may mang gutong Meanwhile. Hello mga kabayos. Matuki. Namin dili sa Mabaw. Ha? Nakakuha ni og mga lata. Plastic. Ako ko balik. Pwede kasi kung dala. Plastic mo nakuha diri. Oh, sama sa rip oh. Sama sa rip. Pag-aros sa gini ha. Daw. Laro ako ni mo rip. Kasama sa Ref. refrigerator. Dili rip. Eh. Rep. Rep. Bisa din saya kita. Coba deh kak. Kasama ko sa rep. Let's go. Akan ke sana. Kita kan kak? Isa na mga kabayos kay mulitok na bisaya kayo. Lihat, kita sambil dulu. Baik. Iya. Dah. Ala. Igot. Ibukos na to. Mudagan pa. Mudagan. Five na ako. Five na mo siya. 5 na rin. Tulungan na. Hindi ako ah. Ay sabi. Kung ayun, sila ko ba? Kamay na kuwang mga kabayos. Napuno na. Kaduha naman naman yung balik. So kabayos. So soki. So, may mga to dito. Hello. Okay. Next video. Salamat.